and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Si Sir Dodong, di mo kuyog na to? Oh, dili. Huwag ba na siya sa bundag? O sa orasa pa? Alas 12. Mabuta sa ato, mga alas 3 sa kadlawon. Anak yun. Oh, si Janice. Janice! Dali na! Kay mular ka na ta! Oh, nana. Nagdagan-dagan si Ate Janice, oh. Oh, hinay lang. Naunsa mo koy. Be, habi na mo bag, be. Ups. Okay. Saman, okay na ka? Oh. Ngano ka, Janice? May tangdo lang ay. Ngano mo kay tingog-tingog yan? Ngano Sinyas ni siya? lang ka. Naunsa na siya? Naunsa ka? Naunsa ka, uy. Nag-ugom na uglok one water with salt. Kaya napagkaw. Amo ba? Medyo giubo. Oh. Sagang nas COVID ba? May sagulan ng luya. Oy. Ana, day na. Oh. Noy utik. Muna yung sa paagi nga kuan ba? Karang kumpati sa COVID. Ugom ug init ka tubig. Nya, may asin ug luya. Ana. Okay, sige. Larga na ta. Don, nakakape na ka? Basin og nagduka kang drive ha. Pagkara ko, kape na. Magpasaw sa tan. Kana. Sige, pa-sounds dia. Oh! Kana dili makapaduka nga sounds, yung music. Bayan sa duha. Mura chuk ila ang kalibutan. Nag-initik ang duha. Oh, unsay maginitik. Tanawa na good, sir. O, tanawa. Nagpuli-puli ugukod-kukod ang duha. Murag mga itik na nagduha sa tubig. Awa, sir. Unsa man na si Kathy Daga na? Sir, sa tanaw ni mo, daga ba? Murag daga. Murag sa dugdili. Muna kitawag og duwa-duwa sa kinabuhi, sir. Oh. Mao kini akong amigo. Pagkadaling mahigugma. Ay, oo ba, sir? Nagabaton man gud ning akong amigo og mga matang maibugon. Og ingon man, daghang lawak ang iyang kasing-kasing, sir. Ay, di ba, no? Pero in fairness, wapa sa bayang-bayana. Naway, may panglawasan. Makaungkag og pamilya. Asa na makaning-kanahan ay? Nikalit mo na to siyang sound, uy. Hoy, Greggy! Greggy, asa na ka, uy? Hoy, dali na, uy! Asa na ka ba? Asa... Ay! Nonsa man ka, uy. Ay, pakalitan man ko nimo. Kuyawan ako, uy. Ano? Nimo kong gisawm. Ya, giungad pag yun nimo. Igakos man ko nimo. Uy, naunsa ka naman ka sa kong luyo. Hala, uy. Ios-os na ni... Hala ka. Ricky, mahalata ta, uy. Ako'y bahala ka. Oo, nasaon man. Kuwan, kining mura ko nung haytag mag-tiktok. Hala. Ricky. Sunod lang, ha? Sabat lang. TikTok, sabat. Unsay sabat lang. Okay, paminaw, ha? Tara. Keri. Tang. Okay ka? Di masabat, malahi ang ako,
Kire. Kire. Sapat. Kire. Kiri. Kirig. Ay, Gary! Kakita ka nila. Nag-TikTok pa. Enjoy kayang di ba? Oh. Uy, hala nyo, nena sila pa ingo diri ay. Awa na. Naman nag-TikTok. Hala ka ano ko, no? Diyan ako makuha yung video ang ilang pag-TikTok. Pwede nga. Kitaan mo sunod ang TikTok. Mag-inom lang ta, sir, uy. Alright. Cheers! Cheers! Nakatulog na akong anak. Nga nagsandik sa mga bagay. Pero ako bati ang duka eh. Ako nakatulog. Si Kati Karon na uli na maka. Hapit naman yung magkalas 2 kadlaw. Oh, uy. Si Janice. Di asat isandig rin sa tuon ako babaka. Muwak lianin niya eh. Niya rin akong anak na kasing lailong sa pagsakit. Gipakuyo grab gining Kati na ako aron bantayan ko. Pero nagpundor mo ko. Oh, iyay, ang kamuti Janice. Diya sa akong atubangan. Iyay, inayon lang ako ni Kuwa eh. Nakuha na. Ay, mas makita ang clear da nga ang kamot ni Janice. Diya sa akong atubangan. Nakuha na noon ako. Uy, kipali ko putang iyang kamot. Saan? Giliyok ni Janice ang iyang kamot. Gikuil-kuil man ini. Ang mga Miss Janice. Kuha ko yung kamot eh. Salamat kay nakuha na. Day clear? Day? Nga naman ka pa. Sige man kaglihok. Ako anday, nangahot ko rin. Gilamok ang tingali ko. Ha? Nilamok. Lamok? Ngani aman ta sa sud sa van. Nakasuod tingali. Katuog na pa. Layo pa man ta. Dili pa. Oo, pero nagunahuna lang ko ni mama ni mo day. Ay, labing siguro. Nahinanok na rin si mama sa bahay. Tingali. Gusto ka akong tawagan? Ay, ayaw na lang. Mapugwat niya to si mama ni mo. Layo, lapoy raw kayo to sa iyong trabaho. Oh, sige. Di na lang na ako tawagan. Oo, ayaw na. Sige pa, kay matuog ko ha. O, katug lang diya. Sige na, sandig lang diri sa akong abaga. O pa. Dili lang ko tapad ni mo. Oh. Ano man? Ay, ari lang ko diri, uy. Kay si Franco, pirmi kuhaon ako kamot. Unsay kuhaon ng kamot? Ang, ako mong kong giing na anak. Uy! Yung kamot. Maayo kayo pagkahapla ni Ray. Saan ka, uy? Unya, pagyut kay ako magikuhil-kuhil. Kuhil? Unya mo to. Di po ha. Di pa daplin akong kamot. Uy, ayo. Ang gaws na ni mo. Naayang anak ko inunsam ko, uy. Ano man di ay, kisong ko naman na. Ang gaws na ni mo. Tiri na lang po, uy. Uy! Wala no, dugay na lang pagun ang wave pool. Ako nang request. Extend. Saktong tas bayad. Wa sila yung customer. Mingaw man. Okay. Ang uban ni mong mga bisita. Ito nanood na sa kwartong uban. Huwag ang uban, ngaligo pa. Sophia!
Uy. Hoy, mo pa siya kayo natagbaw? Porte ka mo kaligo. Okay na ko. Hi, Sir Greg. Hello. Nice, sir. Nice ang feeling. Tagbaw na siya kaligo. So, kay natagbaw naman mo. Mag-inom na lang ta, uy. Mag-ilis na mi si Greg. Tugnaw kaayo. Amigo. Ilisis kate kay tugnaw kuno ay. Yes, pare. Tanay kate. Sofia, Sir Louie. Excuse na ha, kay mag-ilis una mi. Gitugnaw si Kate, amigo. Alsahon ko lang ni ang katugnaw niya. Sana all. Sana all na all siya. Mahog ko ba? Di ka maho, girl. Likon pa na sa lige. Char. Ikaw, Sofia. Huwag ka pa tugnaw, ha? Honestly, gitugnaw ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!